Guys, part 2 na ni guys. Please subscribe, comment, like, and share my video. Maraming salamat. Gusto ka mo sulat to? Wala to. Ito. Mas libre kasi ito. Bag ha? Hmm? Bag bisa na. Ano na? Kayak gani naman. Saka tiil. Uy, ingon ang musaka si Junior. Ang tiil mo lagi. Pandang bagus aka. Suko na gali. Sokol mo. Saka ni Tel. Mogol. Ama greno. Jadi mo tandong. Sakit bida eh. Hindi na makuan. Ano? Ako mau. Wan siya mawala. Balikan mo balik na sakit. Maduglok na. Daghan lamay na ron siya. Apalagi mapagkuha. Makautot ha? Para mo gana. Plus 100 naman makautot. Ano yung pangutot sa Sa dili na. Okay. plus 100 mong Oh, bibya. kasunod. Sabi na sa mong taripa. Wala. Okay. Oo. Kung pang gani, may nga gani. Mupahid lagi kong dako sir, bahala no, paututan lang. Advance lang daan ba para Penalty na lang ko daan sir. pinantin lang daan lagi sa kita eh. Kaya sir. Diyan gabi ilo. Diyan nasakitan. Ngayon, sakitan. Dahil kayo. Asa mo bahay? Asa mo dalaga? Buwan sakitan. Ay, totoo. At ipaya. Taga sulok. Gamay mo yung babae. Ipaya no? Wala, di tayo ito pa lang paan siguro. Di presa ko kung ano naman kung lawas mo. Sakit ma'am ha? Wala. Lalo nagirutan mo sa sakit. Ito eh. Siya may hubag ko to. Papaputing dog, yato pagpakusgan. Katawag gusto mo. Sama gede, tindog gede, matiil gede. Bag naman. Tindog sa Ayan lang, ulisan. Ayan sa ron. Kakagana isa. Out.
Yan ni Dre, sir, ay kalimot upat ka side ni. Mo ni balay-balay sa pasmo sa kusog. Ha? Kaya na matandog ni sa gidi natandogin mo ni mapildi atong kusog turon. Madunggay, nay nakinlakaw kay buga. Sa bata Ito pa. makasa. Ito bugdaw sa hindi. May kondisyon. Kay ako naman ko na Manila kung una ka nang ikan og trabaho ba. Niya. Yes, sir. Kabinawan ay. Ang Babaha ba babaha. hmm. Nya motor ko ah. Abot ang tubig niya ay paabot nga wilting ko to ko kadlaw. Luya lagi. Kulang daot yun. Kita ko na. Huwag na tayo magpa. Sumisipid. Mas balay. Ano ba, guys? Nila tintin parang jiri tre. Atpong siya. Yan eh. Ang ina ko. Yes, sir. Yan. Pasok ka. Hindi ka rin. Oh, sige lang. Saan mo to? Ikaw. Hindi ko ba?
Pangilat ko. Ako katong igang kay ganina. Ang bundakan ko. Taga dere juga ano? Kantay mo sa mga Lumad. Lumad sa Digos. Badyang yun eh. Kung mama. Akong papa mo sa gamas mo. Gano. Oops. Ako po, minang ako wala din. May diferensya ba? Kita eh. Ano ka na yung tandang, sir? Sakit-sakit. Ang mga ilot, di man kaya na na. Sakit eh. Pero dili ang anak lahat. Dili. Hello guys, Tapila. Sila yung Isa lang. Ay, palata sa yung sunod yes mo. Ay, Kakaya si Ana ba? Mas sakit ang wala. Ipon tayo wala ko. Ihaytag ko sa pasayan at limango, sir, ha? Madi ko kaon na gan. Di ko kaon na. Ayaw. Oh. na, ugma na rin masog. Dagin ay. Gamay ko. Daghan kay Ako ka? na kayong tiil. Hmm. Basta karong yan na yung grab. Sa una, gara mapatanon pa away. Lima. Si Peter na? Ipalit. Long. Kaya kung may balot mo kaya may hatang mo sa wala hanggang. Iluglag. Hindi, gini na tayo ko dagat akong mata wala kay kasugo. Di wala kay anak Oo. mo kasugo. Dapat. Okay. Ito mo sa kawan sa Little Boracay. Ah, dito puno kayo na tawag ni sa Blow. blue Plus blow. plus blue. Oh. Ah, di nga kay mga bata ligo-ligo swimming pool. Ay, ano yung tawag dito? Nagkadom na, namatay na may ito sa kawan.
Lagi anak laki. Ano man tayo? Ba na? Ini ate Benji. Benji ba to? Benji. Sige ba may? Anal mo no? Naman kasudlan sa Little Boracay, kag tinadapunuan ang ulit, ang malik. Naya? Lagi. Kulang na ni mo dugo ba? Active na niya siya. Kalugar kayo sa kasimana. Tapos ba na to, mas activate pa gid. Pamawan mo gikan. 1 week. Makalugar lang ka. Yan eh. Yan time, naraman na sa tuwa. Yan eh. Gusto gyud ta mo, naamag yun. Pag-dili yun, wala gyud time. Gusto ko nyo na ko eh. Hindi na nyo na ko. Eh para mas mugana pa gyud ba? Para maubugkag mo. Tanan. Para makakusog gyud kita kagod Ay. kanang Balik mo ito pa kabaintihan na siguro. away daray. Away na rin eh. Kinahanglan mo practice push up sa push up, baklay para tasog hangin. Di ba kasunod tuig, manguna ka nga, Rick. Ikaw ninong ani, Rick. Ay, Sad na all. Dili lahi inon yang ibalik. Red, so mo ni pagpahinay. Wala may time ni. kusog naman nung kain. Sige naman lang isang udto. Nakatawa lang ko tani sir kay pero Oo, wala sakit ba? Ano tulog? ha. So na red nga. Bisag kinsa naman lang mukayod na tayo. Pataka naman lang eh. Kusuga ko de ate. Pulyom, atong i-reduce ang pulyom. Ilang kayo eh. Lampas ba? Lampas. Di ang tanan magudong anak, kinahanglan gud sirkulasyon lang. Dugo lagi. oh. Pag mugana ang dugo, gana gyud na siya. Hantod gyud ang ulo. Siyempre, imo pong nauna, bawas ipot to. Kuantot. Ay kay i-focus dito sa mawala man gud ka ana. Mga dyan lagi. Eh pati pagtulog nimo ba masigi pagka kunauna. Mm. Pati no. Kuha mong utok. Dagang kay ka plano niya. Ay mo una wala na. Mawa ang gana sa imong kuan ba? Kuha mong utok. Pangsod pa sa trabaho. Mo kusog kayo. Mm. Pero ang kanan nimo diri sa comedy wala na. Wala na eh. Sa utok lang ba? Maok na. Pangsod Wow, ng na. utok. Grabe kayo. Kayong nagplano lagi. Pero mag-night test magka. Tama lagi dito tulog. Dicho din po. Di po na ayaw. May pwede na mag-jogging pants na lang. Mau gani. Oh, pero maday gapon eh. Pajama na lang. Pajama na lang eh. Talikod ah. Gusto may color mo ganahan nga night test ah. Pure puti yun. Wala na ito sa sumad. So, kahapon na lang. Para. Tingalang ni order mo Shopee. Saan yung order mo? Pero dadlaw na una na Ano delivery Shopee? Tanang color ba yun? Ah, MWF. 7 kinds. Kaya nga doon. Para masyur yun ah. Pati rainbow. Oh, rainbow po. Siyaro na natanan ha. Sunag-sunag sakay ang kamot no. Nanay gana ba? Nanay gana. Karon kung di ka kapansin ani ma'am, matuog pa man eh. Tayo ni mga kadlawon. Dili pa na ugma. Diba? Nga, chat din ka. Inkarit ni ko, wala mo na natuog magyapon.
Balikon ako, balikon. Alalay, gusto mo agad din magiging alalay siya. Natog naman, sige naman nagkatog noon. Wala pag yan nalayan dahil amad. Tamad po dahil, sige dyan po kwenta. Di ka po eh. Sige pa mo kwenta diha. Pagkwenta. Pagkasingil. Sige kwenta, ay, wala yung utok. Pagkasingil, wala. Ang utok, wala, focus ka dito. Wala kabalong nga kabalong, wala ka kabantay sa sige bahis ha. Wala ka kabantay sa sige bahis. Sige naman kung agi-agi, wala mo yung kabantay. Wala ka kabantay sana. Wala eh. Wala ka, busy kay ka. Kasi eh. Ay pa, matuhog. May pa. Ano ba yung cellphone? Ano ba yun? Ayaw pagbasa karon ha. Ya karon ugma, di sa ta maligo ha. Okay ra magadi kaligo. Ah, okay ra. Wa mo kay masoko. Wala. Tapos mo ito to. Lubog yun ako mga ugat yun. Lubog. Ay kondisyon lawas ay hinay. Hinay kang lawas. Para ang mga ugat ba. Tapos ulo mga ugat. Magin ako nga pansin. Wala ako. Trabaho rin sa ulo. Kaulanan ko ba. Bata mo ko trabaho. Matadiro na ko sa ulo. Bata pa. Ato pa na po na po. Nah. Gumon. Balay lang. Kamay na kabalay. Nakalot. Eh.
Okay na sir, mamain na ka. Jesus name, ayun na. We just jacket pants jacket. Thank you for watching guys, bye bye.